Okay, so like I said, UMLs are collection of is a collection of diagrams. So daghan siya diagrams. So in our software engineering, no, sa mga IT students nato, ang isa sa pinaka-importante nga diagrams nga to ang ma-learn nga ginagamit gyud sa software engineers is what we call the use case diagram. Okay? So the purpose of a use case diagram in UML, no, okay, kanang UML again is mga diagram na sila, daghan sila, I think 11, 14 ba to? So isa ato ang pinaka-importante kani sa use case diagram. So use case diagram will demonstrate the different ways that a user might interact with the system. Sa Bisaya pa, kani nga diagram, yan ipakita unsa tong mga pwede magamit sa usa ka user sa system nimo. So for example, naa kay library management system. Kinsa may nagagamit ana, kinsa may intended nga end user ana, di ba ang librarian. So, ang pangutana karon, unsay mabuhat ni librarian sa library management system? Mao na siyang ipakita ni use case diagram. Okay? So as you can see on the example na atay stickman di ana, dayon na ay tulo ka arrow, na apoy tulo ka oblong. Okay? Mo na siya ang dagway ni use case diagram. So si student, for example enrollment system ni. Okay. So si student, unsa may magamit niya ato nga system? So one example is a student can register at a class, meaning pwede siya makasulod. Oo, pero karon ang ato kasi enrollment system karon kay ang mo register gid sa klase kay ang dean man, di ba? Ang faculty man. Pero maybe enrollment system ni siya sa lain nga eskwelahan. Okay? So, number one, a student can register at the class. Number two, student can pay his or her fee. And then finally, number three, student can attend the class. Okay? So, usbon nako, ang use case diagram, isa siya sa mga daghan nga diagram sa UML. Pero dili na nato to siya tunaan tanan kay medyo daghan-daghan gid to siya. Ang ato ang i-focus karon is ang use case diagram. Ang use case diagram, iyang ipakita unsay kaya buhaton sa end user sa system samtang gagamit siya sa system. Example, buhat ka og OPAC. Kinsa may end user sa OPAC? 'Di ba ang direct end user gid sa OPAC kay ang students man, okay, or ang patrons, 'di ba? Ang tawag ninyo ana patrons. So, unsay mabuhat ni patron atong OPAC? So as you can see, ang mga oblong nagsugod og verb, register, pay, and attend. So inanaon ninyo pagbuhat ang inyong system. So syempre ang inyong ibutang diri is student, imbes nga student siguro mas formal ang patron, 'di ba? Another example, ATM ni siya. So kaning student mahimo na pud ning client. Okay, kay sa bangko kasi ang tawag gid nila sa ilahang customer is ang client. So unsay mabuhat nimo sa ATM? 'Di ba? 'Di ba mabuhat nimo sa ATMs kay number one, check balance. Check is a verb. Number two, withdraw cash. Withdraw is another verb. And number three, deposit cash. Kaya ang BPI, pwede man ka maka-deposit og kwarta through an ATM. Naaman sila. So ang deposit is another verb. Okay, so that is the meaning. This is just a very simple use case, no? Taas-taas pud ng use case, daghan pa pug istoryahon ana, but this lesson will suffice your needs as students from the Bliss program. Okay? So, unsay bote pasabot kaning mga symbols. Naani siya meaning. Okay? Ang tawag nato ana, for example, kanang stickman. Wala ta nagbuot-buot lang diana og stickman kay wala lang trip lang. Naana siya meaning. Ang tawag sa meaning ana sa modeling is ang tawag nila usually is notation. Unsay meaning ana niya? So ato ana siyang i-discuss diri. So these are the elements of use case diagram. Number one, we have actor. So an actor in a use case diagram is an entity, okay, that performs a role in one given system. So it is an entity. It is something that can perform a role in a system. This could be a person, an organization, or an external system. Okay? So aron dili maglibog, no, kay like I said actually, that medyo dako-dako pa pug istoryahon aning use case diagram, but we can focus on the perspective of the user. Okay, lantawon lang nato ang perspective sa user. Okay, so what do I mean? Usually for in ani sa system is we will focus on the side of the user only.
Usbunako, we will focus on the side of the user only. Okay? For example, sa student manino, register at the class, pwede siya maka-register, pwede siya makabayad, pwede siya maka-attend. Okay. Then, di ba, kung atong boto na hunaon, pwede man nga na-ID di ani. Pwede man niya i-deny ang registration nimo. Pwede pod nga na accountant di ani. Pwede niya i-dawaton imuhang fee. Pwede pod ka na teacher di ani. Pwede ka niya i-admit sa klase, kumbaga. Pwede pod nga naapoy din na pod balik di ani nga iyahang or ang registrar, I mean, dili din ang registrar. So pwede ta magbutang diri registrar to, di ba na-register ka, to register you as well sa klase kay basically if you come to think of it, ang registrar man gid ang mo register nimo. Di ba? If you come to think of it, it's the registrar who will register you at a particular class. Depende sa detalye nga imong ihatag sa registrar. Diba? So, pwede po nga na-register diri nga, register at a class. Okay? Successful ang imuhang registration. Pero, aron dili ma-complicated, no? Kay we lack time already. Dito ta sa ano lang, sa perspective lang ni end user. Sa perspective lang sa mogamit directly. And in this case, it's the student. Okay? So, a use case, kaning oblong, okay? Ang tawag na to ani is ang use case. Ang tawag na to sa stickman is actor. Dili magbutang-butang og buhok yan ha or palda kung babae. Leave it as it is. So that is the stickman. So we also have use case. One example here is our use case, and then oblong na siya, and then we use it to represent a function or an action within the system. So what does it mean? As I have already told you a while ago, they begin with verbs. Okay? And basically, kani siya nga mga symbols, kaning oblong, we call them use cases. Okay, may I repeat? These oblongs, these symbols are called use cases. Okay? Use cases represent functions. Okay? Ang buti pasabot, they represent what the user can do to our system. So in this case, register at the class, pay fee, and attend class. So they begin with a verb. Okay? And then, we also have here system boundary. Okay, inani na siya. Basically, naunta ni siya kaning student, sorry. Kaning register, pay, and attend, kaning ang mga use cases, naunta ni sila, di ani, rectangle. Na kain ana rectangle dapat, nalimtan lang na siya di ana. Ang buti pasabot ang ana niya is boundary. Okay, boundary lang. Pero actually, okay naman po ginani inyong ibutang, walay problema. Pero formally, naagyo na siya boundary. Kung sa gamit niya, from its name, scope, or boundary, for example, ang imuha lang gi-portray di ani is, for example imo lang gi-portray di ana is, uh, cash withdrawal. Usbunako, ang imo lang gi-portray dira is cash withdrawal, ibutang ka lang. So, ang tawag ani is client, number one, maybe ang imong ibutang dira is unsa may process sa mag-withdraw og cash sa ATM. Unsa may process, di ba? Number one, insert card. Number two, insert is a verb, di ba? Number two, type password. Type is also a verb. Number three, enter amount to be withdrawn. Enter is also verb. Now, as you can see, in reality, di ba, mo select pa man unta ta dito og cash withdrawal. Pero how come that in the use case, we automatically said enter cash amount? Nga naman, kasi ang ato ang gi-portray sa scope or sa boundary is already cash withdrawal. Meaning, sabotable na nga, kani siya nga use case is only for cash withdrawal. Okay? So dili na kinahanglan nga ibutangan pa nato og select cash dili na kay kato nga kani siya nga rectangle ingon naman siya nga nakabutang naman ta og cash withdrawal kasi dapat ani niya naaman ni siya diri na ni siya text sa taas na ni siya naate ibutang diri kumbaga sa taas diri sa taas ani nga rectangle naate ibutang dira cash withdrawal meaning that will discuss para na siya nga use case. Okay? So that is the purpose of a scope or a boundary symbol. Okay, so for your final task, model any process, booking at katubita inyong gibuhat last time, inyo tang i-convert into use case.
Oo. So Microsoft Word lang gihapon ibutang. And then kato na po inyong gibuhat last time, inyo na po i-convert into use case sa library. Kay kani siya general process man ni siya, anything that you have experienced na pag-booking sa ticket, pagbayad og ano, pag-order og something sa Lazada, pag-order og something sa Shopee, any system nga inyuhang pag-order og something sa Foodpanda, any system nga inyuhang na ano na na nagamit. And then kani siya specifically sa library, gid ni siya. So, inyo na i-convert into use case. Ayaw mo pili og complicated nga process kanang dako kay nga proseso, ayaw mo pili ana. Pareha ng enrollment, dako kay na siya nga proseso. Okay, pili lang mo katulang specific process. Example, book borrowing, kana lang ang inyong i-model. So that is for the final um, si tawag ani, final task.